San Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Mayong hapon kaninyo mga travelers, no. Nata diri sa bukid sa padulong taog Talaingod abot asa nito tunga na ni diri. Delikado daw diri kung magabian. Ang oras na to karon alas 4 na. Alas 4:01. Na diri ang pinaka the best. Nindot kayo ang ato ang nakita. Kung gusto gid mo nga makita og overview, nindot kayo diri. Diri mo sa Talaingod to Bukidnon to Cagayan. Ug naay pinaka nindot nga atong nakita karon scooter. Nindot kayo ang scooter sa bata, no? Nindot kayo ang scooter nimo, no? Nindot kayo no? Ha? So kini nga scooter, ikaw mo yung nagbuhat ani? Ha? Ikaw mo yung nagbuhat? So kabalo mo istorya og kanang binisaya? Amang man. Amang. Amang na. So nindot kayo ang ato ang panag-uban, no? Nindot kayo itong panag-uban karon sa kahaponon. So kasi pangalan nimo? Din. Pangalagad og may sa Ginoo, ha? Magpastor ka. Kining lugaran ni nindot kayo, no? Nindot kayo ang lugar dito. Dito makita nimo ang kuano, kalsada, no? Ha? Kusog kayong pag. Sa plido nimo? Pansalong. Pansalong unsa ka Kristiyanon ka? Oh. Oh, pagdaan ko palagi nga magpastor ka. Magpastor ka, ha? Imong papa pastor? Dili. Oh, pastor pero dili siya kuan. Unsa may bersikulo na to nga nakuha na to sa simbahan? Unsa may bersikulo? Wa ko na ba ang kinung simba ako. Uy, pagsimba pangalagad may sa Ginoo kay sayang kayo nga to ang mga buluhaton sa Ginoo ba, no? Dagan pa kayo ang mga anihon, no? So nindot kayo ang view ali sa mo dre kay nindot kayo ang view dre, no? Bro. Nindot kayo ang view sa unsa nga lugar dre? Ali sa dre be. Interviewon ka ali dre kay interviewon ka nako. Kay tagsara kay ta magkita. Karon na ta magkita sa panahon. Unsay pangalan unsa lugar dre? Kabadyangan. Kabadyangan? Pila ka purok diri ang ato ang ato ang kuan kauban? Ambot lang ato kay di man ko. Kabadyangan ni. So nindot kayo, no? Basta kung naay mo ari diri og padulong og Cagayan, tagom Talaingod to Bukidnon na diri nindot kayo, no? Diri kay dol shortcut kayo niya. Ma-overview po nindot kayo ang looking. Nindot kayo ang ato ang panag-uban karon, no? Tawagin lang ko og kuan, Chanmuls, no? Traveler, Chandler, no? So nindot kayo ang gibuhat nimo nga ligid, no? Scooter. Ha? Ano, scooter ba, no? Oh. Sige daw, dito daw, dagan. Para atong tanawon na to og kusog ba? Oh. Una tong mga amigo na to nga karon lang nagkita. Nindot kay ang view. Kung gusto mo mga overview, overlooking, nindot kayo ang kuan, nindot kayo ang kaning Talaingod. Maamis jud ka sa iyang kanindot. Maamis ka sa iyang kanindot og sadya kayo ang imong mga mata. Murag pamalandong ba nga, murag relax kayo. Ako karon matubag og Bukidnon, Cagayan to Butuan. Nya. Puli na kog tagom. Ang malipayong kasing-kasing may mayong tambal.